Salamat sa Ginoo. It's so good because the presence of God is here in this place and ikaw pud na apod ka dinhi. Amen ba? Let's get ready for the Word of God. Manindog tang tanan. Welcome sa first service. Ang nasa toong online, welcome. This morning or today is the first Sunday of, unsang bulan na naman? June. Inay mong tapad, June na. Nakatunga na jud ta sa 2022. The Lord has been so faithful. Just by being here, karon lang naatad dinhi it proves the faithfulness of God. Tama ba? Nagpakita unsa ka maayo ang Ginoo. Wala ko kabalo og unsa bay nahitabo sa imong kinabuhi for the past 5 months, from January until May. Wala ko kabalo sa panghitabo sa imong pamilya, personal nimo, sa imong trabaho ba, sa imong negosyo. But kanang the fact nga naa ka karon dinhi nga nagtindog, God is good. Amen? Og ang ngayon ang Ginoo nga simbahon. Amen? Let's turn our Bibles dinha sa Hebrews chapter 11 verses 1 and 2. Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 2. I'm sure gidana to atong mga Biblia. Salamat sa Ginoo sa mga nanggi-amen. Sa wala nakadala still, ako ang gidasig ang tanan. Let's bring our Bibles, kanang para together we will learn. Dili lang learn kundi together we are atong kinabuhi ma-transform by the Word of God because the Word of God is powerful. Amen? Nana, Hebrehanon 11, versikulo 1 ngadto sa 2. Whatever version na ka, English o Bisaya, let's all read this together. Alright, Hebrews 11, 1 to 2. Go! To have faith is to be sure of the things we hope for, to be certain of the things we cannot see. It was by their faith that people of ancient times won God's approval. Ang Diyos magpanalangin sa iyang pulong, mag-ampo ta. Amahan na lang ito, daghan kaayong salamat, Lord. Salamat, Ginoo, for this morning, for this privilege, Lord God, that we can gather together. And Lord, just give you our worship. And right now, Lord God, our hearts are ready and open, Lord, to hear from you. I pray, Ginoo, and allow your Holy Spirit to move in this place, Lord. Magdagi noo og pagtuo, paglaom, imong pulong buhi, magapamuhat. Lord, magakorektar, maga-rebuke, Ginoo, magtudlo ka namo so that our lives, Lord God, will never be the same again. Ginoo, salamat, Lord, that you are here. Speak to us this morning, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Nakapangingkod mo? Karong taga maghisgot ta hitungod og pagtuo. Ay na pagtuo. Faith. Ang title sa wali this morning is Faith that moves the power of God. Pagtuo nga naglihok. It moves the power of God. Faith that moves the power of God. Alright? Gusto ko nga mahimo natin reference this morning ang Book of Mark, chapter 5, verse 21 to 43. Medyo taas-taas na siya mga verses. Marcos 5, versikulo 21 ngadto sa 43. Dili na natin siya basahon, but kanani na nga passage, naghisgot na sa usa ka panghitabo, si Jesus was here on earth and he was in the middle of his ministry. Kabaw ba ka nga si Jesus sa kalibutan? Nana ba ka tumatay? Wa pa. Natutuo ta, because the Bible said, nga si Jesus, ang amahan yung pada, iyang bugtong anak diri sa kalibutan.
O naghihimo siya for 3.5 years. No, naghihimo siya ministry, doon na siya ministry. And in this passage in the book of Mark was one of those days nga Ginoo, busy kayo. Bago lang siya nagtabok sa lake, no, kanang sa mga lake sa Bisaya. Lawa sa Tagalog. O kanang murao Lakewood. O kato na Lakewood. Or suba na dako or something like that. Itabok si Jesus kauban sa iyang mga disciples and then gikan siya sa pitas niya side and then dunay sa katong gikan siya nagpakaon ng daghang mga tao and nitabok sila and there was a kanang sa tunga sa dagat, no, sa lake dunay kanang bagyo usog kaayo na dayon natulog si Jesus and then paabot na sa pitas na side dunay tao nga kanang demon possessed and then kanang giayo siya sa Ginoo de pakuman itabok na si Jesus sa pitas niya side and then mo na ni siya kay dunay daghan kaayo mga tao nga nag-attack niya. Jesus at this time was so famous, no, kanang sikat kung sa panahon ko nato karon trending si Jesus karon, no, kinsabay kuan kaayo ka na sa social media, updated kaayo nga kabaw kung sa trending kang panahon na. Si Jesus was so trending at this time that everywhere nung ato siya, daghan kaayo mga panon sa mga tao magsunod niya, mag-attack niya. Daghan kaayo mga klase sa tao nga lain-lain ang ilahang mga expectation. And one of these people was si Jairus. No, namin nga nagibutan si Jairus one of the kanang leaders sa ilang local synagogue. No, sa ilahang butan karong panahonan sa ilahang local na church. Usa sa mga leader dito. And then, si Jairus, ninduol siya ni Jesus and he fell at his feet and begging Jesus to come to his house kay iyang anak was dying. No, maskito, hapit na mamatay. And so, nikuyog si Jesus, kauban niya mga disciples, along with the daghan kay mga tao, siguro mga usi, mga usisero, mga usisera, no? Yung anak, kaya hantod ko, siguro di kalainan, hantod karon daghan ang gihapon kay usi, no? Mga marites, no? Kasi naagihapon karon mga panahon na yung anak, mga klase na tao, sugod sa, even pa sa time ni Jesus. And so, sa napadong sila dito, doon na this woman, with an issue of blood, no, kanang, kabuan na siguro mo ano yung sibilanan, doon na yung babae, doon na for 12 years, doon na siya sakit, kalinugo, no, na, she was kanang bleeding non-stop for 12 years. Yung menstruation, ang normal na menstruation sa babae is just once a month and siguro na ada sa mga 25 days hanggang 7 days ni anak. Pero pagkas-aral yun, siya non-stop ang iyahang menstruation for 12 years niyang giantos. Just imagine. Ang mga lalaki siguro, hindi siguro ka-relate ani, pero ang mga babae, makarelate din siguro. Unsa ka kanang lisod, unsa ka kanang discomfort, unsa ka discomfort ang i-experience ani nga babae. And di nga sa Bible nga kani nga babae iyahan ang isulayan ang pagpatambal. Nato siya sa daghang mga doctors, even nahurot na iyahang resources in order for her to get cured. Mamaayo lang. And along with the daghan kaayo nga mga crowd nga ning mga tao nga nagkonsiso kauban ni Jesus, kaning bayhanan ning liot gyud pag-ayo sa ilalong and then iyang goal was to touch even the hem of Jesus' clothes. Yan sa salina. Unlike ni Jairus, si Jairus kanang ning tagbo gyud ni Jesus and then fell at his feet and then dunay conversation, dunay paghangyo. But this woman secretly, no? Kanang sikreto lang ning duol ning kamang dito ni Jesus para lang makatandog sa sidsid sa sanina. Dili siya gusto mahibaw-an.
Dili siya gusto manotice. Because kaning bayhana, wala lang siya nag-antos sa iyang sakit, kundili nag-antos pa siya sa rejection. Sa pagsalikway, sa likway sa iyang pamilya. I don't know if minyo na ba ning bayhana, if probably kung minyo siya, gisalikway niya siguro siya sa iyang bana, sa iyang pamilya, sa community nga naa siya, because ni atong panahon na ang custom nila, ang ilahang the way they live, ang ilang kultura was that kung ang babae na menstruation, she was considered impure, hugaw. No? And then after nga period, kailangan siya maglimpyo, and then dunay ritual, and then ay siya makihalubilo sa mga tao. But imagine kaning bayhana, for 12 years, ang niya experience, wala na siya, isolated na siya. And so that's why, mo na iyang gibuhat nga sikreto lang, nga iyahang gusto nga tandugon, ang sidsid sa sanina ni Jesus. Kaya nga naman, nagkinahanglan siya kaayuhan. Oh? And so, to cut the long story short, iyahang natandog ang sanina ni Jesus, and then power come out from Jesus, na ayo siya, and then nakanotice si Jesus nga dunay gahom nga gawas kaniya, and then ninglingi siya, nangita si Jesus, kinsay nagtandog nako. And then kaya mga disciples, ingon nga naman, ngutana ka nga, kinsay nagtandog nimo, nga daghan man kaay mga tao nagpunsisok. No, wala pa'y social distancing. Kana bitaw magpunsisok ang mga tao, grabe lagi. Kanang dili na, siguro nagkabayloay na ang mga naong tungod sa kaguot. Ingana. Murag pinalusok po, tubag sa disciple ni Jesus, nga nangutana makakinsa nagtandog nimo, nga naghuot man ang mga tao sa imong palibot. But no, si Jesus na notice siya, nga dunay nagtandog niya, uban ang pagtuo nga nagawas ang iyahang gahom. And then, tungod sa kahadlok sa babae, ning gawas siya, kay na-notice man siya. And then, niangkon siya, unsay nahitabo, yung istorya, and then giingnan siya ni Jesus nga, anak nga babae, ang imong pagtuo mo ay nag-ayo kanimo, lakaw nga gawas nun. No? And then, pag human ato, nga encounter sa babae dito ni Jesus, dunay tagabalay nilang Jairus nga naabot. Then ingon sila ni Jairus nga kana ang imuhang anak namatay na. Ayaw na disturbuhan ning magtutudlo. Kay wala nay kanang kapuslanan nga moadto pa siya dito sa balay nimo kay namatay na imong anak. Pagdungog ni Jesus siya nga no. Wala siya namatay. Have faith. And then nipadayon siya kauban sa iyahang mga disciples. Pag-abot niya dito, doon na paghilak, tungod kay namatay naman ang mao nga bata. Oh, doon na paghilak, pag-agulo, no? Kanang morning bitaw. Lahi bitaw ning paghilak bitaw nga doon na mamatay kaysa paghilak nga K-drama. Tama ba? No? Dili kung magtana kag salida makahilak ka, dili man pareha makahilak ka nga doon na mamatay, no? Labi na if it's close to you, your loved ones, one of your loved ones, lahi maging nga paghilak. And so, muna naabda ni Jesus ito sa balay ni Jairus. And then, ingon si Jesus, unsa man nga pangita mo? Oh, dunay kagubot, dunay kalibog. And so si Jesus, dili siya gusto atong mga tawhana, ang iyang gidala lang dito sa sulod, sa kwarto, sa maong nga bata. Maulang iyang tulo ka disciples, no, si Peter, James, and John, ug ang ginikanan sa bata, and then didto nahitabo, no, ang dakong milagro nga naayo, no, nabuhi ang maong nga bata, and then nahimong moto nga kanang ang paghitabo nga ang gahom sa Ginoo nagapamuhat. Now, kaning eksena lantawon ni nato karon. Unsa nga klase nga pagtuo ang nabatunan aning duha si Jairus o kaning babayi? Wa man gibutang unsa ihang ngalan, but naingon lang no the woman with an issue of blood. Unsa mga klase sa pagtuo nga naa sila? Nga importante kaayo nga mahimong mabatunan nato. Mabatunan nimo ug nako. Are you ready this morning? Huh?
mahimong musaka ang atong level of faith diha sa Ginoo, mahimong magpamuhat ang gahom sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. And based on unsa gibasa nato sa Hebrews chapter 11 sa version, ganahan ko sa version diri sa Good News nga translation, sa verse 2 na ingon nga, it was by their faith that people of ancient times won God's approval. Giunsa pagkuha sa approval sa Ginoo sa ilahang kinabuhi. Importante kaayo sa atong kinabuhi nga nabitaw tay thumbs up gikan sa Ginoo. Nga nabitaw mga post bitaw nimo sa Facebook, ganahan man kay ka kung naay mag-like, di ba? Mangampanya pag gani ka like pod, heart pod. No? Amo na ako nang gi-heartan, ako nang gi-like. Ganahan ba ito kung maski i-share, no? Ingana. Unsa pa kaha sa atong standing atubangan sa Ginoo? We really want God's approval in our lives. Di bali na o dili ta approve sa ubang tao, basta approve lang ta sa Ginoo. Okay ba ka, ana? Amen? Now let's go. In the passage, no, sa Mark chapter 5 verse 21 to 43, what does these two people have in common? Si Jairus o kaning babae. Usa nga duna sila common is that duna sila pagtuo kang Ginoong Hesus. Duna sila pagtuo kang Ginoong Hesus. They have faith in the Lord Jesus Christ. By that time, wala pa sila kabalo nga si Jesus kanang Dios, si Jesus manuluwas. Wala pa sila. Let's put our kanang feet atong at panahon nila. Wala pa sila kabalo nga ingana di ay kadako si Ginoong Hesus. Dios day siya. All they knew is that si Jesus was kanang nagahimong daghang milagro. Nagaayo siya daghang balatian. Nagpakaon siya daghang mga tao. Nagpagawa siya daghang mga gidemonyuhan. Muna ang ilang nailhan mahitungod ni Ginoong Hesus ato nga time. And duna sila pagtuo kang Ginoong Hesus. Doon na sila pagtuo kang Ginoong Hesus that si Jesus would heal their sickness and diseases. Komo nilang duha ni Jairus o katong babae. That's why ilahang giduol si Ginoong Hesus. That's why ni-approach sila kang Ginoo. Doon na sila pagtuo nga si Jesus is the answer to their questions. Daghang mga pangutana sila mga kinabuhi. Doon na sila pagtuo nga si Jesus will meet their needs. Doon na sila pagkinahanglan. Doon na sa pagtuo nga si Jesus mo, naging siya ang tubag sa ato ang mga pangutana. Mo, naging mo tagbo sa itong pagkinahanglan. Doon na sila pagtuo nga si Jesus will end their sufferings. Mo'y mo tapos sa tanan nilang pag-antos. Si Jairus isip amahan, ginikanan, he cannot bear seeing his daughter suffering, and even dying. Dili siya kaagwanta. Tinuod ba mga ginikanan? Makaagwanta ba tatong makita atong mga anak na nag-antos? Dili, no? So mo ni ang sitwasyon karon ni Jairus, and even katong babae for 12 years niyang giantos. Doon na siya pagtuo nga si Jesus ang mo-end, ang mutapos sa tanan niyang pag-antos. Point number 1, I would just like to share 3 points karong buntaga. Point number 1, faith arises in times of desperation. Faith arises in times of desperation. Ang pagtuo, unsa nang arise mo gawas, musaka sa panahon sa mga panahon desperation, mga desperate times. Si Jairus o kaning babae, doon na sila pagkinahanglan ug naa sila sa pinaka-desperado nga sitwasyon sa ilang kinabuhi. Niagi na ba ka nga og desperado nga sitwasyon sa imong kinabuhi? Dili ka ka-imagine unsa imong buhaton
kung naa ka sa desperado nga sitwasyon sa imong kinabuhi. No? Puno og mga problema. Puno og kanang murag ang kalibutan ni huot nimo. No? Mura og kanang gilukdo nimo kalibutan. No? Pasan ko ang daigdig. No? Gikapoy na kani si Jairus o kaning babae. They have all exhausted all their means in order to get well, but to no avail. Gasto na nga tanang pwede magasto. Tanan nilang wealth, no, ilahang kwarta, ilahan ang gigasto para lang mahawa sa sitwasyon nga naa sila. Pero wala gihapoy na hitabo. Tinuod ba nga sa dihang ang tao doon na sa naasa sa desperado nga sitwasyon, buhaton niya ang tanan nga butang para lang mabuhi? Ha? Because kani ang tao gibuhat sa Ginoo nga dunay survival instinct. Oh? Dunay survival instinct ba nga kanang automatic built-in sa matag usay. Isn't the Lord amazing? Amazing ba ang Ginoo? Oh, nga maski pag wala pa ka kaila sa Ginoo, wala pa ka ni-acknowledge niya, naana na daan sa imuhang sulod. No? That survival instinct, buhato nimo ang tanan para mabuhi lang ka. Oh? Have you ever, nangutan naman ko ganinang niagi na baka o ka ng desperado nga sitwasyon sa imong kinabuhi. Wala o kabalo unsa nga how is the measure of desperation nga nang-abot sa imong kinabuhi. But you know what? Desperation means hopelessness. Pagkawalay paglaom. Desperation means anguish and pain. Nag-experience ka, nagsinati ka kasakit. Nagsinati ka og misery. Sa man ang misery, kapaitan. Oh? Siguro, naakakaroon, nindot ka imong itsura sa gawas, nindot imong sanina. But, sa sulod, nag-agi ka karon og kapaitan. No? Wretchedness. Sa maning wretchedness, brokenness. No, broken-hearted. Niagi ka og ka ng pagkabuak sa imong kasing-kasing. Discouragement. Na diskurahi na ka sa kinabuhi. Wa na kay gana sa kinabuhi. Oh? Wala na kay gana mo. Matapag ka buntag. Ay, buntag na di. Udto na di ay. Wa kay gana mo trabaho. Wa na kay gana mo eskwela. Wa na kay gana mo atiman sa imong pamilya. These are the desperate nga situations sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Do you remember the time when you were desperate? Asa o kang kinsa man nimo gibutang imong pagtuo. Because kani si Jairus o kani babayi, sa ilahang desperado nga mga panahon o sitwasyon, ning duol sila ning Jesus. Oh? Sa dihang doon naa sila sa desperado nila nga panahon sa ilang kinabuhi. Ilahang pagtuo ning saka ug ilahang gibutang ngadto sa sakto nga butanganan sa ilang pagtuo. Oh? Panahon sa imuhang sa mga ubos nga panahon sa imong kinabuhi. Kang kinsa or asa man imong gibutang imong pagtuo. Sa imong kwarta ba? In your money ba? In your wealth ba? Okay pa. Na pa ko'y savings sa bangko. Okay pa ni. No, daghan pa ko mga yuta. No, kung magkinaon sa man, ako ni ibaligya. Ingana ba imong panghuna-huna? Imuhang pagtuo, imuhang gibutang ba sa imuhang ginikanan? Na akong ginikanan, kasandigan. No, maski pag magbinyo ko, wala ko'y trabaho, naama akong ginikanan. What happens? Kumurot na imong kwarta. What happens? Kumurot na imuhang mga yuta o baligya. What happens when imong ginikanan magsakit, mamatay? Then, imong paglaom, muuban nila nga mawala. Imuhang pagtuo, imong gibutang ba sa imong education, sa imong career, sa imong business? Imuhang pagtuo, imong paglaom, gibutang ba kanimo sa imong boyfriend, sa imong girlfriend, nga di kabiyaan? Nagbulag man gani si Moira o si Jason? Speaking of trending, oh? Kini mga butanga, mga igsoon, kay butang nato diri ang ato ang pagtuo, paglaom ani mga butanga, mawala ra ni sila tanan. Mahanaw ra. No? That's why importante kaayo.
Naata sa mga desperado nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Ibutang nato atong pagtuo asa man kang kinsa man. Ha? Butang nato sa ngalan ni Ginoong Jesus. Oh? Because He will never fail you. He will never forsake you. Isaiah 40 verse 31. Isaiah 40 versikulo 31. Nag-ingon, but those who hope in the Lord, katong ibutang, katong mulaom ngadto sa Dios, they will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary, and they will walk and not faint. Salamat sa isang aning amen. Promise na sa Ginoo nimo igsuon. Siguro wala pa kaning agi og wala pa man ko ni agi te og kuan ka ng desperado jud nga kanang panahon sa akong kinabuhi. Don't worry, mo agi lagi ka. Maabot na. Magsultihan ta ka. Butang na daan mo ang pagtuo diya sa Ginoo. No? Butang yung pagtuo yung paglaong diya sa Ginoo. Our desperate call for help makes the power of God to move in our lives because our faith moves Him. Kani nga sitwasyon ni Jairus o sa babayi, grabe ang ilang kapaitan nga ilahang gi-experience. That's why ning tawag sila ni Ginoong Jesus. That's why ning duol sila na Ginoong Jesus. O wala sila napakyas. Wala sila gipakyas sa Ginoo. No? Ilahang nabatunan ng ilahang gikinahanglan. Kamo na itong palakpakan ng Ginoo. Unsa may bun pasabot ani? You know what? Ganahan ang Ginoo nga mahimutan desperate para niya. Kung kanabitang desperado ta para sa Ginoo, dili kay desperado ta kay wala kwarta, desperado ta ug unsa kay gibiyaan kag uyab, no? Desperado ta alang sa Ginoo. Mauna ang klase sa pagtuo nga gusto sa Ginoo nga moduol ta niya kana bitang Lord wala na gyud Ginoo, ikaw ra gyud Ginoo, ikaw ra gyud. Wala na gyud kay lain magunitan, ikaw ra gyud Ginoo. Munay gusto sa Ginoo, munay mo palihok sa iyang gahom sa imong kinabuhi. Gusto ba kang malihok ang gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi? And be desperate diha sa Ginoo. Wala pa siguro ka ni agi nga kanang namatyan ka or dunay nagsakit nga lala sa inyong pamilya, pareha ni Jairus. Wala pa siguro ka nga ikaw mismo ang nagsakit or unsa ba. But gusto sa Ginoo this kanang desperate kind of character para sa iyaha. No? Muna nga klase sa pagtuo, palihok sa iyang gahom sa atong kinabuhi. Number 2. Faith is knowing who God is and putting your whole trust in Him. Faith is knowing who God is and putting your full trust in Him. Ang pagtuo, mao ni is ang pag-ila, ang pagkahibalo, kinsa gyud ang Dios. Ganina samtang nagsimba bitaw ta. The measure of worship that you can give to the Lord is the measure of how much you know Him. Maliko na ko. The measure of worship that you can give nga imong mahatag diha sa Ginoo is the measure of how much you know the Lord. If imuhang pag-worship sa Ginoo is gamay lang nga pakpak, ana dayon murag wala lang, dayon kanang imong pagpataas nga wala lang, dayon bus ingana natanaw sa kilid. Dugay na kang Kristohanan ha? Ana, dayon wala lang bitaw ni apektar nimo. Gamay ra kay nahibaw-an sa Ginoo. But if imong pag-ila sa Ginoo is so personal and so close, the measure of worship that you will give Him is grabe. Imong i-express sa Ginoo, Lord, Ginoo, I love you, Ginoo. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag. Salamat, ganina nag-awit ta nga pasalamatan siya, pagasimbahon siya. You will really express it because you know who you are worshiping.
But kung wala ka kaila sa imong gisimba, gamura po di mong mahatag. Kung makakaila. No? That's why the challenge here is to really get to know kinsa ang Dios. Kailangan ang Ginoo nimo. Ikaw kaila ka sa Ginoo. Kaila lang siguro ka according sa imong nadunggan. No? Pero talagsa ra pug ka mamina og wali, talagsa ra madomingo ra pug ka makadungog sa puno sa Ginoo. Monday to Saturday wa pud. Unsa ano pagkaila sa Ginoo? Oh? 'Di ba? Ang atong pagsalig sa tao is according to how much we know that person. 'Di ba? No, imong pagsalig sa imong bana or sa imong asawa is lalong kaayo because kaila ka anak niya. Because of your relationship. Tama ba? Then, kumusta man ang relasyon nimo sa Dios? No? Because your faith, ang imong pagtuo, is nagdepende na siya. Imong pagtuo sa Ginoo, nagdepende kung nakaila ba gyud ka tinuod sa Ginoo. That's why ingon ang Ginoo sa Bible nga, daghan nagtawag nako nga Ginoo, Ginoo. Pero pag abot sa panahon, no? Nga mo kanang mag-atubangay na ta sa Ginoo, wa tay kailangan Ginoo nato. Wala day siya kaila nato, kay wa day ta kaila niya. No? Nag-anhilan ta dinhi just for the sake of being here, being on Sunday, nagsimba. Yes, check attendance, but wala gyud tay personal nga pag-ila sa Ginoo. Oh? Kay kung nakaila ka, kung kinsa ang Ginoo, imong ibutang imong tanan 100% nga pagsalig niya. Oh? Si Jairus ug ang babayi, kaila sila kinsa si Ginoong Jesus. Si Ginoong Jesus mo ang ilahang nailan. Pabalik ko na ako during at that time nagahimog mga milagro. No doubt gamhanan si Jesus. That's why ninduol sila ni Jesus ug ilang gisalig. Gisalig ni Jairus iyang anak dito kang Ginoong Jesus. Even dunay balita nga namatay na. Wala gihapon siya. Giinan siya ni Jesus. Have faith. Pagbaton og pagtuo. Oh? Even doon ay nagsulti nga, wala na, dili na gikinahanglan, kay wala na, sayang lang. Bagiinan siya ni Jesus, pagbaton o pagtuo, ang imuhang anak, wa namatay, natulog lang siya. Oh, muna siya. No, tungod kay kaila sila. Importante kaayo nga mailhan nato si Ginoong Jesus personally. Kumusta man imong pag-ila sa Ginoo? How well do you know the Lord? Ug mailhan na ato pag-ayo ang Ginoo pinaagi sa iyang pulong. Mao ni. Kung dili ka itigbasa sa Bible, dili ta kaila sa Ginoo. No? Kung dili ka tighatag og panahon sa Ginoo, di kay kaila sa Ginoo. Ayaw i-expect nga i-acknowledge ka sa Ginoo kung wala nimo siya gi-acknowledge sa imong kinabuhi. No? Maybe you're a parent this morning, and it seems nga, parahan ni Jairus ba? And dunay anak na babae. Sabay mo anak lalaki or babae. No, in hopeless case na kayo. It's not yet too late to put your faith, to put your trust diha sa Ginoo. If you know, kinsa si Ginoong Jesus, sa imuhang kinabuhi, ug nakabalo ka, unsa iyahang mahimo sa imong kinabuhi, oh, sama ni Jairus, you will just come kneeling at the feet of Jesus, humbling yourself, put your total dependence diha sa Ginoo, ug tawga siya diha sa pag-ampo. Ingon ang Philippians chapter 4 verse 6. Philippians 4:6. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. Oh? Ikaw nga nakaila sa Ginoo kung kinsa siya o kung unsay mahimo sa Ginoo, mahimo nimo, mahatag nimo imong request sa Ginoo. Imong ma-present sa Ginoo, Lord, mo ni akong problema. Kailan mo ka sa Ginoo? Kung wala ka kaila sa Ginoo, siguro maulaw ka.
Pero kung kaila ka, kinsa ang Dios sa imong kinabuhi, you have this confidence. Ingon ang Hebrews, let us approach the throne of grace that's with full confidence. It's not because of unsa atong gibuhat, it's not because kung buutan ta, it's not because maayo tang tao, no. It's not all of those things, but because of the grace of God sa ato ang kinabuhi. Nga makahimo ta sa pagduol diha sa Ginoo and to present our request diha sa Ginoo with full confidence because kailaman ta kinsa siya. Amen. Come on, palakpakan nato ang Ginoo. Ang babae with the issue of blood laid everything and hold nothing back. Sa dihang kabalo siya nga moagi si Jesus dito sa iyang dapit. Though she was rejected by her family and the community, mga tao, niliutro siya sa ilalom, no? Sa daghan kaay ng punsiso ka mga tao, siguro natumban siya, nasipaan siya, siguro kanang nastampid siguro mga tao sa iyaha. But you know what, ang babae, nothing could stop her from touching Jesus. Why makapugo niya? This woman is unstoppable. No? O unsa ba iyang gikinahanglan just to touch the hem sa sanina ni Jesus. Ikaw ug ako, kumusta man? Gamay lang ba nga taligsik? Dili na ta maadtog cell group, dili na ta makaadtog og simbahan. No? Instead of being unstoppable, stoppable na noon kay ta. Gamay lang, ay, mura maglabad akong ulo. Mura raman. Ingon pa nila, kung murag labad imong ulo, imni lang po og murag tambal. Kay murag maayo pod. No? Nga naman, gibuhat ni sa babae, nga na unstoppable man siya. Because kaila siya. Kinsa iyang giduulan. Kabaw siya. Kaila siya. Kabalo siya. Unsay mahimo. Grabe, ang iyahang pagtuo, matandugan lang. Sige daw ko no, tanduga ko no ng sid-sid si mong tapad sa nina niya. Dunay gahom ning gawas. Mo lang ko na iyang gusto, mo lang ko na iyang goal. But you see, giunsa pagpamuhat sa gahom sa Ginoo. Even si Jesus nihunong, nakanotice. Nakanotice ba ka si Jesus sa imuhang pagtuo? Nakanotice ba ka siya nga naa ka karon dinhi? Nakatandog ba ka sa iyahang hem, sa sid-sid sa iyang sanita? Or muralag wala? Sige lang Lord, dili lang ko sa dapin, muralag wala lagod, ayon lang ko tagda Ginoo. Dili ta gusto ana. Gusto man kay ta magpapansin sa ubang tawo, buhaton nato ang tanan magpapansin. Gusto ta balik sa ato ang mga post sa social media, gusto ta subayon nato pila naman ka likes, pila naman ka share. No, oy, gusto kay ta tanaw na inapod ko bingan nindot akong sanina. No, inapod ko nga gwapa ko. Ganahan kay ta ana. Unsa na ba ka? Dinha pag-abot sa Ginoo. Gusto ta nga ma-notice sa Ginoo. Gusto ta nga mohunong ang Ginoo ug pangitaon ta niya kinsay nakatandog og ninggawas ang iyahang gahom. Tungod kay gikinahanglan nato ang gahom sa Ginoo. In order nga mahimong mabuhi ang aton kinabuhi. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa pagtuo aning duha ka tawo. Wala o kabalo unsa nga sitwasyon nga naa ka sa imuhang kinabuhi. I don't know whether you or not you are at the end of your rope right now sa imong kinabuhi. Ikaw nga nagtanaw online, wa ko kabalo sa imong sitwasyon ug naa ba katapusan ka sa imong gilantaw katapusan sa imong kinabuhi. But let me tell you, that this Jesus nga ato ang gihisgutan ni buntaga, that we preach in this church karong buntaga, is your only chance. Is our only chance. Sama sa kadesperada sa babae nga more siyar si Jesus ra gyud ako ang bugtong nga paglaom. He is your only hope and surely He can deliver you from whatever it is that is binding you right now.
Oh, mapahigawas ka. Unsa man na kinaiya, unsa man na bisyo, unsa man na kanang dili maayo nga kanang dili maayo nga espiritu nga nagapamuhat sulod sa imong pamilya, makahimo ang Dios sa pagpahigawas kanimo. Oh, mo na trabaho sa Ginoo, mo na iyahang ginabuhat. That's what ato siyang tugutan. Let's allow the power of God to move. Just like a loving father, the Lord wants us to totally depend on Him. A child who always calls for his papa. No, kanapit ang bata, pirmi lang tawag, mapa, pirmi lang, usay, ang mama or ang papa, sig, tawag, uy, sig, paghilom diha. No? Ang Diyos gusto siya kanunay ta magtawag niya. Abba, Father. Amahan nga mahigugmaon. Alright, number 3. What's that number 1? Number 2. Number 3 and last point. Excuse me. Faith that endures what pleases. Faith that endures and what pleases God. Pagtuo nga unsa nang endure? Ning lahutay og nagpahimuot sa Dios. Faith that endures and what pleases God. Sa Mark chapter 5 verse 35 to 40. Marcos 5:35 ngadto sa 40. 2 times kaduha nga higayon si Jesus, he puts off those people nga dunay pagduha-duha. Dunay pagduha-duha and those who laugh at him. Dunay dunay giduha-duhaan siya og gani ning katawa pa. No? Kay niadto man si Jesus dito sa balay ni Jairus to heal para ayuhon tong anak ni Jairus. But ingon sila namatay na. So pa man mahimo ni man katawa sila. No, wala na kay mahimo. Wala sila pagtuo kang Ginoong Hesus. Kaduha nga paag, kaduha nga higayon nga iyahang biyaan, no? Jesus only allowed and brought with him his close-in disciples. Kisa tong tulo ka disciple niya, si Peter, si James, ug si John, and the parents of the girl, no? Katong ginikanan sa babae, sa bata. You see, God doesn't need our doubt. Wala gikinahanglan sa Ginoo ang atong pagduha-duha. Wala gikinahanglan sa Ginoo nga kanabitang sa dihang muduoltan niya, tinuod ba ka ang Ginoo or dili? Naa ba ka siya or wala? Karon, nagtuo ba ka nga naa ang Dios diri? 100%? Maski wa ka kita niya? Maski wa ka kabati niya? Muna gikinahanglan sa Ginoo nga pagtuo. Faith that endures. Mulahutay ba? Nga maski dunay dili maayo nga panghitabo. Maski og kanang ang sitwasyon instead of magka-arang-arang, nagkalala na noon. Have you experienced usahay nga doon na kagipangay sa Ginoo, doon na kagiampo sa Ginoo, then nagpaabot kag tubag sa Ginoo, instead of getting better, namaot na noon pagayang sitwasyon. Kasulay naman na? Ha? Ha? Kasi moingon na ka nga, moin ko si mong leader nga. Leader, uy, nag-ampok ko sa kong mama nga makabig sa Ginoo. Ningsamot naman hinoon, nag-ampok ko sa kong papa nga matangtag niya sa bisyo. Ningsamot naman hinoon ka pala hubog, kadaadlaw naman hinoon nag-inom. Imbes sa una, katulog pa to sa isa kasimana. Karon kadaadlaw naman hinoon nag-inom. Wala naman siguro tubag ka sa Ginoo akong pag-ampo. Sugod na dayon taog doubt. Sugod na dayon tagduha-duha. Ang gusto sa Ginoo, mulahutay ang atong pagtuo. Amen? No? Mulahutay ang atong pagtuo. Faith that endures. Because moonay magpahimuot kaniya. Kanahan kay ang Ginoo. Ang paglaom, nga ang pagtuo nga, maski pag nakita nimo sa imuhang mga mata, nga dili
mao ang katubagan sa imong gipangayo sa Ginoo, still nagtuo ka nga ang Dios mo tubag sa pagampo. Muna'y gusto sa Ginoo. Dili gusto sa Ginoo ang doubt. Wala niya gikinahanglan na siya. He only needs our faith in order for His power to work, in order for His power to move in our lives. That's why si Jesus, ganahan kay siya og mga bata. In Matthew chapter 18 verse 3, Matthew 18:3 nag-ingon diha, and He said, "Truly I tell you, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven." Kanang ipakisa, gusto man ng Ginoo nga ang kinaiya sa bata, ato mang batunan. Because kids, children have pure faith. Doon na sila kanang putli nga pagtuo. Dali ira kay sila nga motuo. Unang ang mga bata kuan kay kanang peligro kay sila kanang bitaw madala og mga strangers, dili na kay ingon lang kuyog nako kay ingon imong mama nga dalon daw ta ka. Ingana. Matinuuhon. Gikinahanglan na nato nga kanunay ta matinuuhon sa Ginoo. Kanunay ta magmutuo sa ihang pulong. Ayaw tuo sa mga fake news. Ayaw tuo sa mga unsay gipangsulti sa ubang mga tawo. Kung gisulti na, kung naana diri sa Bible, then tuuhin na. Ayaw pagduha-duhai. Amen ba? Yes, there may be times and situations in our lives that we doubt God. Atong duha-duhaan ang Ginoo and His capacity to work in us. But let us strengthen our faith, atong ligunon atong pagtuo, and put our full trust in the one who promised us, because dili siya sama sa imong tapad nga mamakak. Lingi aday na imong tapad daw be. Imo siguro nang bano imong asawa. Nagsaad nimo nga akong ihatag ang bulan ug ang mga bituon. Daghang mga saad nga wa natuman, no? Kaya mapakyas ramang gud ang tawo. But ang Dios, ingon siya, dili ko sama sa tawo nga mapakyas ug mamakak. Usahay man gud kanabitaw natagam na bitaw ta. Natagam na ko, nasakitan na ko. Dayon, atong ipakisama ang Dios sa tawo. No? Ibahin natin ang Diyos. Amen? Lahi ang Ginoo. Ina yung tapad, lahi ang Ginoo. Yes. Lahi ang Ginoo. Ngayon siya sa itong pagsalig o pagtuo. Hatagan na to siya sa itong full, 100%. If you continue to doubt the Lord, you may be excluded and left outside on what He's been doing to His people. Kung padayon bitaw ka nga nagduha-duha sa Dios, kung padayon ka nga walay pagtuo sa Ginoo, tuo dili den, tuo den dili den, dili tuo. Ano ka ma-exclude sama sa katong mga tao na sa balay ni Jairus. Wala sila ilabot, gipagawa sila. Wala sila ilabot. Dili na gusto nga wala tay labot. Amen ba? Gusto kitang mong apil unsay gibuhat sa Dios karong panahona sa iyaha mga katawhan. Na Lord, apil ko Ginoo. Hina Ginoo, Lord, apil ko. Amen? So importante kaayo nga kanang maski na ato padayon ta nga ligunon nato ang pagtuo diha sa Ginoo atong pagsalig diha sa Ginoo. You may be going to this church for quite a while now, taud-tuod na siguro ka sigsimba, but still half-hearted ka towards the Lord. But that's why nag-imuhang nagkinabuhi og kanang mediocre ba? Sama nang mediocre nga kinabuhi. Kanang tunga-tunga lang, average lang. Bugnaw-bugnaw, init-init. Ingon ang Revelations, dili gusto ang Ginoo na iluwa na sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, kung bugnaw na lang man ka, bugnaw na lang. Kung init ka, init gyud. Ayaw bugnaw-bugnaw, init-init. Gusto ang Ginoo nga full ang atong heart towards diha kaniya. Nothing extraordinary going on in your life, because only faith that endures
can turn the ordinary into extraordinary. Balik ko nako. Siguro sa imong kinabuhi, walay extraordinary nga nang panghitabo ba? Nga naman, kay only tinuod nga pagtuo dinha sa Ginoo, tinuod nga pagsalig diha sa Ginoo ang makahimo sa ordinaryo nga mga butang ngadto sa extraordinary nga mga butang. Nakuha ko ninyo? Amen. Kung gusto ka magkinabuhi extraordinary, then padaplin ang pagduha-duha. Ibutang imong full nga pagtuo diha sa Ginoo. Faith that endures mo na gusto sa Ginoo. Last verse, Mark chapter 11, verse 22 to 23. Marcos 11, 11, versikulo 22 nga to sa 23. Have faith in God, Jesus answered. Truly, I tell you, if anyone says to this mountain, go and throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believes that what they say will happen, it will be done for them. Therefore, I tell you, ingon si Jesus, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it, and it will be yours. Huh? Salamat sining amen. Imong gi-catch yun yung ako ana, Lord. Tinuod na. O sige, ingon din hi. Yun sige, ingon din sa Ginoo. Pagbaton og pagtuod diha sa Dios. Pagbaton og pagtuod diha sa Ginoo. Kay mas imo ingon nga kini nga miski ingnon nimo kini nga bungtod, kini nga bungkid. Ilabay mo kaugalingon ngadto sa dagat, mahitabo na. Dili siguro physically nga kaning bukid sa kuan, kaning palpalan ako ingnon ni then palpalan adto sa dagat. Dili ing ana. Nagabungtod ba na ang imong problema? Nagabungtod ba na imong utang imong bayronon? Nagabungtod ba na ang imong buluyagon nga mga anak? Nagabungtod ba na ang imong labunon kada adlaw? Have faith in God. Mahimo, mabatunan nimo unsa imong gipangayo diha sa Ginoo. Kung duna kay pagtuo diha sa Dios. Amen? Amen? Amen ba? Oh? Amen? No, ato isaka nga to ang pagtuo diha sa Ginoo because tinuod ang Dios. No, buhi siya. Amen? Sa pagtapos, ang atong panahon karon, no, our times now is no different from the time when Jesus was here with katong panahon ni Jairus o katong babae. Every day, matag adlaw, mga tao are getting desperate, no? But they don't know asa sila mo duol, wala sila kabulukin sa ilang duulan. Mga tao mga hopeless, wala sa kabalo kung asa sila mo duol kinsa ilang duulan. No, the world system demands evidence. Ang kalibutan, nagdemand og ebidensya. Ang gusto nila, makita sa nako, ay ako motuo. Kanang makabalo sa kudaan, kanang makita sa kudaan sa ebidensya, ay ako motuo. Mo na sistema sa kalibutan. Ingana ba punta pag-abot sa Ginoo? Oh? Ang gusto sa Ginoo is that believe first and then you will see. Amen? Tuuhi sa ang Ginoo. Makita niyo ang ebidensya, I tell you. Oh? Munang siguro pa nimo nakita ang ebidensya, kaya wa pa man kanituo sa Ginoo. Oh? Tuuhi sa ang Ginoo. Unsa man nga sitwasyon ka naa, and then makita nimo ang ebidensya sa dihang motuo ka diha sa Ginoo. Amen? Manindog tang tanan. Ang mga pag-ampo nga mogawas ta diri nga human sa first service, nga the level of faith that we have diha sa Ginoo musaka. Musaka. Mo increase. Mo bapod ba na ang imong gusto? Mo increase imong pagtuo diha sa Ginoo. Mo increase imong pag-ila diha sa Ginoo. Mo kinsa ang Ginoo. The challenge this morning is that makaila tagdugang sa Ginoo. Personal nga pag-ila sa Ginoo.
Because the measure, ang sukdanan sa to ang pagtuod diha sa Ginoo, mo ang sukdanan gikan sa tong pag-ila sa Ginoo. Samtang nagtindog ka din ha. Let's check our faith. Pwede siguro mo ipiyong imong mata to really see yourself in front of God. To really check, Lord, saan naman ako ang pagtuod diha nimo Ginoo? Sa mga sitwasyon lang ba nga hayahay, malipayon? Sa sitwasyon, unsa ka sa sitwasyon nga malisod or baliktad? Kumusta naman? Unsa nagtuo ba gyud ko tinuod nimo, Lord? Nagtuo ba gyud ko nimo nga naa ka maski wala ko kita nimo? Maybe we can humble ourselves sa Ginoo this morning and ask for forgiveness for our unbelief. Lord, pasaylo ako, Ginoo, sa mga panahon nga ako kang giduha-duhaan. Come on, igsoon. Confess diha sa Ginoo. Repent on your unbelief. Lord, pasaylo ako, Ginoo. Mga panahon nga, doon ako'y pagkinahanglan. Dito ko ning duol. Sa akong mautangan, sa akong mahulman. Wala ko ning duol nimo. That's a form of unbelief diha sa Ginoo. Igsoon. Come on. Lord, increase my faith. Increase my faith, Lord. Increase my faith. Hallelujah. Just lift up your hands this morning. Increase my faith, Lord. Pasaka, Ginoo, ako ang pagtuo, Ginoo. Pasaka, Lord. Pasaka, Ginoo. Gusto ko, Lord, ma-appeal sa iyong pagpamuhan. Gusto ko, Ginoo, nga imong gahom magpamuhan sa ako ang kinabuhi, Lord. Gusto ko, Ginoo, nga makatandog nimo. Gusto ko, Ginoo, nga muhunong ka. Huwag mo kuntag doon, Lord. Come on. Make it personal. Make it personal. It's your faith. Dili na siya pagtuo sa imong tapat. It's your faith. It's personal. Our faith in God is not some kind of religion. It's not some kind of a belief. Dili igsoon. Ang atong pagtuo diha sa Ginoo, it is knowing with full certainty sa tibuok nga kasiguruhan nga si Jesus tinuod siya, and that Jesus is Lord. Muna ang atong pagtuo, igsoon. Ang pagtuo nato sa Ginoo, sigurado, even if dili nato makita ang Dios, mauna ang pagtuo. Even if wala pa nato nabatunan ang atong gipangayo, wala pa nimo nabatunan ang tubag sa imong pag-ampo, but the faith, your faith in the Lord, is the certainty of the things that we hope for. This is the kind of faith that pleases God. This is the kind of faith that approves God. Lord, we're lifting up our hands to you, Lord God, this morning. Lord, we surrender our unbelief, Lord. Lord, we surrender, all our doubts, Take it away, Lord. Kwaa, We just want, Lord God, that pure faith, Lord God, Lord, that rises, Lord God, in our hearts, Lord Jesus. Lord, 100%, Lord God, believing and relying on your words, Lord, that what you have said in your word, that is who you are, Oh, Lord, and that you will never fail, and that you will never lie, Dili ka mamakak, Lord God, unsa imong gisulti imong tumanon, because ikaw mao ang pulong, O Dios.
Lord, amo ang pagtuo karon Ginoo ni saka ning lig-on. Lord, mo endure pa Ginoo unsa man Lord God nga mga daot, mga dili maayo nga butang amo makita mula hutay ni Ginoo hangtod sa katapusan Lord. O Ginoo imong gahom magapamuhat sa among kinabuhi. Mao na Lord God na amo ang gituohan diha kanimo. Salamat Lord sa imong pulong this morning. Thank you so much Lord God. We give you praise. Come on, let's worship the Lord. Let's give him praise. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We give you glory, oh God. Thank you, Jesus. I know nga dili ni aksidente nga word. Dunay mga tao diri nga desperado karon. Dunay siya need. Ug dunay faith gihatag ang Dios sa imo karon. Just come here sa altar sa Dios. Desperado ka. Ang kinahanglan sa Dios lang desperado. Ni anhi ka diri, you need the power of God sa imong kinabuhi. Come. Desperate ka. Katubitaw akong anak na stroke. Samtang na siya sa ambulance. Nakita na ko yung naong nahiwi. Ang iyang bakba, lisod mo storya. Ma, lisod na ibungat ang malan. Word nga, ma'am. Sa dihang may commune, istorya sa nako. May hapa ko, may desperado kayo ko. May hapa ko sa Diyos. Lord, desperado. Ni amo na kahimtang sa kong anak, Lord. Come on. Ang presence ni Lord na dire. Gusto niyang matandog ni mo siya sa imuhang pagtuo karon. Unsa man imong need. Unsa imong need. Jesus is here. Sige. Touch of faith. Una-unaan na sa tubangan ni mo. Ayaw tuguting nga mulabay ni. Mo ni purpose nga nakadungog ka. Aron imong pagtuo mo saka. Og mabutang nimo sa Dios ang tibuok karon nga imong gidaladala. Kura ba siya kabasanda? Come on! Let faith arise. Sakabasanda, Lord. Let faith arise, let faith arise. There is a river that flows Calvary's hill. Fountain for the thirsty, your grace that washes Over me. Let faith arise. Lord, here we are in your presence, God. Desperate. Matapusan doon ay need, I Lord. lift my hands to believe. Sa karabababa, touch, Lord, touch. We want to touch your garment. Your presence, Lord. My strength, Let your power move in this place. Rabababa, shandalababa, remember yes, Lord. you Ang tao nga are desperate. faithful, Walang God. kailangan kaputon. Woo! Saka babababababa, shanda, Lord. Tell your request to God. Kung sa imong request, Lord, I need healing. I need this, Lord. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Yes. According to your faith, a mustard seed faith can move the hand of God.
Touch, Lord, touch, Lord, touch, Lord, touch, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Hallelujah. You can pray, you can pray. Come on, mga leaders. Let's support them, the prayer. Woo! Yes, Lord. Gusto ka, Ginoo, nga matouch na mo imong power. Aron doon na may katestimonyo sa uban. Unsa ka kabuhi nga Diyos nga mong gialaga. Unsa ka nga mutubag sa mga pag-ampo. Lord, kung laho tayo may sa mong pagtuo kanimo, Ginoo. Kung napasubang nimo ang adlaw kada buntag mo salop kini pagkahapon. Kung gipakaon nimo mga langgam kada adlaw, kung gitagan nimo mga hayop, Lord. Unsa pa ka kami nga imong giluwas. Salamat mabutang namo kanimo among pagtuo. Lord, ang pagduha-duha walay gahom namo. Thank you for healing this morning, Lord. Thank you nga matag need, Ginoo. Dili napunting sa need, kundi napunting sa imo. Dili sa pagkinahanglan, kundi sa imo ang pagtuo na butang, Lord. Nga wala imposible nimo. Ang tanang butang mabuhat nimo. Ang tanan mahimo nimo sa adunay pagtuo. Just receive, Lord. Just receive, Lord. Bisan naa sa mga lingkuranan karon, Ginoo, na ay pagkinahanglan ginagmay og dinagko. Salamat gitudloan mi nimo nga ang pagsalig namo una kanimo. Yes, ang ubang butang makatabang namo, but unahon ka namo, ka ikaw ang source sa tanan. Salamat sa pagministeryo nimo sa mga tagusa. Salamat, Lord, sa imong gibuhat karon. Salamat, Lord, nga doon na may ka-testify sa imong gahom sa imong kinabuhi. We give you praise, God. The highest praise belongs to you, Lord. Salamat by faith, Lord. We receive, we receive, we receive. Woo! Thank you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Kabalik na sa mga lingkuranan, mga isa
Padayon sa pagtuo. Padayon sa pagila sa Ginoo. Tungod kay ang Diyos namuhat na sa imong kinabuhi.